RMN Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputon. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagmawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papaliko ng baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Si Dayang, ginaingon, igo ra gid unta ko nga nag-imagine nimo, pero giganahan man hinuon ko uy. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Ay, naandam ko na ang pagkaon sa lamisa. Muadto na ko sa kwarto nila ni Sir Greco ug Ma'am Leslie. Ting paniod to naman. Hala, uy, naunsa man ni, uy. Kalit pala nagpanggilok ang ako, Sweldo man ako inig kahapon kay Sabado man ron. Ting uli man ako basta Sabado sa hapon. Pabirahan ko ning ako asa kong bana kay giluka na gid ay. Hala. Apliman ang pultahan nila ni Ma'am Leslie ug Sir Greco. Painuon kay di na ko manuktok pa. Agdahon na nako silang paniudto. Niya naman ko tungod sa pultahan. Oh, hala. Si Sir ug si Ma'am. Hala ka. Hala, pulos may mga sapot. Ug si Sir di kaon ug maayo sa ubos ni Ma'am. Lami ano eh. Walang kang sir nga bunal, katambok, kataas. Gigunitan ni Ma'am. Gising along. Hala, wasad matuki si Ma'am no nga pwerte mang tambuka sa kangser. Mabayan ako din kay makakita niya sila na ako. Nasuya na noon ko ni Ma'am Leslie. Happy kay siya sa kipuhat ni Sir niya. Kanindot ka ano kung ingon ato pang akong bana. Lumi ang Sir Greco, uy. Giluka na sa kuha. Dugaya sad buhapon, uy, kay mo pauli na dayon ko. Ako ning ipakaon ang ako sa akong bana. Uy, unsa di ay? Nakakita ka sa amo ang pag-sex ni Sir ni mo kanina? O, Ma'am uy, hayaya ni mo, Ma'am uy. Tagbaw jukas kang sir, kay dako makaiyaha, niya taas pag yun. Mao yun na, Dayang. Swerte kay ko niya. Unya, ganahan sad ko niya kay sa dili pa ko niya ko anon.
iya pagtilaan og maayong ako. Kiluka lagi, oy. Ay mo lang, ako sad ma'am, ganahan kay ko inigtila sa kumbana sa ako ma'am. Pero inikuanan niya sa iya hadya sa imo. Di ka matagbaw kay kamay mangkak niya, ha? Diha lang laay, ma'am. Pero madara man sa smile, ma'am, kay wa pa man sad mi anak. Huot-huot pa man og gamay, ma'am. Sige, ma'am, ha. Mauli na ko, ma'am, ha. Og salamat kay inigihatag ni mong sweldo na ko, ma'am. Isip imong katabang. Okay. Balik inig Lunes ha sa buntag or ugma sa gabi pa. Oo, ma'am, oo, ma'am. Ato na ko, ma'am, kay nagilok na ning ako, ma'am. Sige, sige. Lakaw na. Aron, matilaan ang imos imong bana. Amping sa imong lakaw. Salamat. Salamat, ma'am. Tuanas tayang. Nagpangiyod in town nga naglakaw. Gigil ka na yun in town siyang maayos ubos. Ay, ato na pugos merkado eh. Ako na lang mangumpra ron og karning papoy. Kay gustong mukaon og humba ang akong bana nga pala churcher. Ay, salamat kay niya nagkikasabay dong iploy. Hinay ron pag-drive tricycle day. Sabado man ko, way klase. Bahuay kog sa'yo day eh. Wabito tayo abangan kay ato man ikagulingon nga tricycle. Ay, tada sa kwarto na. Ganinang buntag pag yun ang gilok ako, adong. Padihay ka tagyan na day. Kabantay ka? Ganihara kaninang isog nga ako day. Oo ba? Katukbuno na kayo di sinuha. Oo ba? Katukbo na day ka ng imuhang gamay, dong. Uy. Tada sa kwarto. Dali na yun dong iploy. Tada! Kristi. Sige pa daw. Tilaik maayo. Alami. Sakit akong papangig day. Ali, be. Ako na nang ikaw ng kuha, be. Ha? Uma na? Ako na yung mula kuprit. Nagubo na. Kagamay. Mas lang ko bang Sir Greco kay Dako pa. Hapit ako day. Hapit ako. Kahot ka at tuno kung may masud ako. Mana day. Ibalik to dila ni mo dumbi. Katong dila na lang. Sige na ba? Ibalik ba? Dilai. Dilai ko pa. Mama, Dennis Lee. Tulo kay gayon nga nakakita si Dayang nato nga nag-sex ta. Dennis sugod sa tong kwarto. O, kuno dong. Baya no? Duha kay gayon kuno nga blisis pultahan nga wa tamang lak. Ug ang permero, abligyot kunong pultahan pagduol niya. Way problema na. Total, minyo mo po siya. Kundaga pa siya kana muy di maayo kabantay kana. Ako bitaw siyang kiingnan nga di mangabli sa sunod kung siradong pultahan sa kwarto. Maglak lang unya to eh. Para di siya makakita. Ingon ra ba siya dong ay nga grabe ko nung kadakong imo. Ano siya? Ang bana siya ko nung bana gud kay gamay. Kita mong gid ko no siya sa imo dong. Ana siya? Oo. Mangigit ako na lang ay. Baya siya. Kung mo na, gamay ang iyang armas yan ba na? Oo, gani. Baya no, pikot pa din ng bakba siya. Ana-ana yun tingali. Og ako, swerte kay ko kay ikaw ang ako napana. Kay dako mo kay nag-imo niya taas pag yun. Ay, pinangga gid ko ni Lord. Mababad, Greg. Forbida, no? Girigla ka ron si Leslie. O ganahan ka. Kuwang bandera. Sa imong ganahan ka. Sa inyong katabang.
Kanang ako, labing pahungawan mo. Kanang, mau gila, Brad. Pero, Oo nga ka. kanang bang, atong katabang, baka ng among katabang, murag gibati ko nga, Ano ba? murag ba siya gusto sa mutilaw sa kuha? Ano mo yun na? Kadaghan mo kung siya magkita si Muha, tinoda? O, Brad, og ako sad. Kanagan sa ko kakita niya nga, pagpanti lang. Ya, mugawas gikas banyo nga maligo. Pero magtuyuon dyan niya nga, magpanti siya nga mugawas sa banyo. Kunwa ang yan, kunwa akong asawa ba? O ba? Oh, kamatay ko na. Klaro kayo na naibog na ni mo. Ikan na mo imo ha. Murag buktos gorilla. Birahi na, Brad, birahi! Hindi tayo gini mo mutambag, Brad, eh. Oh, Sa tanaw ko, murag hugot pa ginabayana. ugot, oy. Karong gabi, Kana, wa mga kusawa kay, banto sila spikas lungsod. makuyog. Da, ang among anak. Kuyog taon ko. Ayaw lang, ako lang. Sobrang siya. Birahan ko rin nga mong katabang. Hangul! Hey! Oh. Uy. Sir Greco, nisud lagi ka sa kong kwarto, sir. Giriglas, ma'am, ni mo. Anya, gusto man ko na nga. Kung anday yan, gusto kong makagawas ang akong gana sa sex dayan. Gusto ko nga, ang akong gana ba? Mugawas, kamantay gana. Kabantay ko. Oh, Gusto sa kong mutilaw sa imo, sir. Ikaw akong gi-imagine ba yaron? ala, mauday nga, nagsigig hapyod-hapyod. Oh, Nagapid-hapyod kasi mo, ha? oh. Imong gihapyod-hapyod pagsuod ko. Uy. Oops! Nagubo lagi dayon ka. Hala, katuskig na sa imo. Gani, Pagunita ko, gani. anak, pi. Tara! Sige na, sir. Hala. Ikurat ako. Nga giluwaan. Basta naman na. Ganahan ko, dangog-dangog kayo ba? Dangog na nadaan. Ganahan ko niya. Sir, ikurat mo na ako nag-imagine, ani, pero giganahan ko nga naguna-una, ginani, ay. Ay, sir. Ganahan kayo ko, basa niya akong higupo na. Sir, kanon sa na akong imo sa di pa ni mo ikuan sa ako, sir, B. Sige, oops! Ay, tepa sa, papahunat ta sa ta, kay basig di masuds ba. Ani, test, mic, test. Tepa sa, ginhawa taglawom, sir, ha, kay dako, gyud. Iungit. Test, mic, Ayay! Ama! Lami di akong dako, gid, no? Sir, deko. Ami, ani mo Ano ni padugaya, sir? Ay, magdali ta, sir. Kay, maapta niya tang, ma'am. kini- Puplas na ako higda, sir, ha? Nag-ibos akong kuan, ha? Kana! Kaupo nun ko. Upo lang. Sige. Ready na ko, sir. Hindi na ka. Deal na. Agay. Mau na ito. Agay. Hangang. Tego. Agay. Sakit. Sir. Open, sir. Open. May nahitabo ginamo ni Sir Grego at hikayuna. Naluya ko. Halos di ko makabarog kay dito ko murag na virginan giniya. Naibong itaw na kong bana oy nga nagtakiang kong gamay pag ulis bay.
Mao ito makasama ang kaagi ni Dayang dinhining tulmanon. What's the style? Nahibong intaon ang bana style. Kini mao sugilanon gisuot ni Jay Badayos dalit sa RMN Production Center.